So for today's video no, mga kunta og kayutaan ay ipang torta mo sa ako ang mga yuta nga napalit. So during dapita no, mao ni ang permero nga yuta nga ako ang napalit. Wala pa ni siya yung mga tanom nga humay kay sigig ulan nga maoy dahilan nga wala pa ni siya natamnan og sugod. So diri ang dapita no, ipakita na pud ako ang ikaduha nga yuta nga ako ang napalit. So mao ni siya diri nana siya mga tanom og murag 1 week na ni siya nga gitanom, mo na siyang na tagas-tagas na siya og nitubo na siya. Na kani diri nga side pod mga 2 weeks na niya or 1.5 week. So karon padulong na punta sa ikatulong nga yuta nga ako ang napalit. Ubay-ubay na po ni siya nga tanom nga mga tag-as na, so mutabok sa tagsapa. Then mao na niya nga ikatulon nako nga gipalit nga yuta ang mga kalubinan. Ubay-ubay po ni nga kalubian no. So sa unahan pakita na po na ako sa inyo ang ikaupat nga yuta nga ako ang napalit. O mao ni siya ang mga sagingan. Mga tila ka ni ka hectares ni akong napalit, nakalimot naman noon ko, basta mo na siya daghan kay ni ug dako kaayo ni nga kasagingan. So mo na siya lapad kay na siya dira padulong dito sa kilid ug diri sa pikas kilid. Nagatbang yun na sila ug taas pug kay na siya padulong dito sa tumoy. Ug mao na to no, ug ang kani mao na po ning ikalima na yuta nga ako ang napalit, ang kamaisan. Gamay ra ni siya no, pero daghan man pud og natanom ug mao na siya kalaparon. So mao na ni ang last nga yuta nga ako ang napalit no, ug mao ni siya ang palm oil. Og mo na siya, gamay ra ni siya pero makakwarta naman pod. Og maura to ang tanan no, manguli na ta. Ang kanidi nga tulay or bridge, ako nagpabuhat ani, bag-o ra pud siya na himo or nahuman kay taas pug ay ni siya nga tulay. So wala pa kay nako ni gipagihan no. Ako lang sa ang mag-agihan ni kay wala pa man sila pang entrance para maglaglag or magsuri-suri sa ako ang mga asyenda. Og maura to ang tanan. God bless.